sa tanan nga namati sa atong programa karon nga gidumala sa 12 ka mga apostoles. Magayon ako nga mga apostoles kay na nagtuon man sila may tungod sa natago nga gingharian sa Ginoo. Dugay ra kini naghatag sa Dios dinhi sa Pilipinas. Pero walay nakasubay. Tungod kay ang ilang gibuhat kadto lamang hibalo sa ilang mga sikta. Kaning gingharian sa Dios mo kani ang gitawag tawgo nato nga common denominator sa tanang mga sikta. Kay bisan gani ang gobyerno sa Pilipinas common denominator sa tanang sikta. Walay mo labaw sa gobyerno sa Pilipinas. Isag unsang siktaha. Makatoliko Romano, Masabadista, mabisan unsa Iglesia ni Cristo, dili mo labaw sa gobyerno sa Pilipinas. Ubos gina sila sa gobyerno sa Pilipinas kay mao dayon ang common denominator nato kanang gobyerno sa Pilipinas. Bisan kanang Santo Papa dili makadala sa iyang balaod dinhi sa Pilipinas kay ang balaod sa Pilipinas iyaman sa Pilipinas. Mahimo nga makanhi sila dinhi, mahimo nga makadto kita dito sa ila. Apan dili madala nila ang ilang gobyerno sa Pilipinas nga sila na'y magbuot. Dili mahimo nga ang atong gobyerno sa Pilipinas dadlo nato dito sa ila nga kita na'y magbuot. Dili ka na mahimo. Kay santaya kita og denominator common. Common sa Amerika, common usab sa Pilipinas, ang gobyerno sa Pilipinas. Karon kay ilisan man ang gobyerno sa Pilipinas, 30 naman lang katuig ang atong hulaton. Mailisa naman kining gobyerno sa Pilipinas sa gobyerno sa Dios. Magaingon ako kaninyo nga common denominator nato ang gobyerno sa Dios. Walay mo labaw na ana bisan pag sungayan nga mga sikta dili makalabaw sa gobyerno sa Dios. Mo kana ang atong gipaabot karon. Ako malipayon kayo kay wa man ko magdani kaninyo. Wa di ko maingon nga moapil ka mo sa gingharian sa Dios nga ako karong nakaplagan. Tungod kay nahibalo ako nga kamong tanan apil ani. Bisan pag-unsang siktahas kalibutan, apil sa gingharian sa Dios. Apil na sila. Mao nga ang amo lamang gibuhat karon ang pagpahibalo sa tanang mga tao nga hapit na moabot ang gobyerno sa Dios. Gani magayon ako kaninyo 5 na lang katuig ang kulang sa panahon ni Presidente Duterte. Magsugod na dayon ang una sa 5 ka presidenteng umaabot. Diya nga ng mga presidentiha na diya ang Diyos nga magaguide kanila. Dili sila makagbuot-buot kay Diyos ang magaguide. Mukani ang gobyerno sa Diyos hapit na biya moabot. Wala na ba'y kulang nato sa Pilipinas. Inighuman sa 30 katuig, ining 5 ka presidente nga umaabot nga mooy makakuha sa
kadatuan sa Pilipinas, mupuli na niini dayon ang hari. Dili na presidente ang tawag sa gobyerno nato din sa Pilipinas. 30 ka tuig gikan sa 2022. Hari na, gingharian na ang mugahom sa Pilipinas. Mao kana mga kaigsunan, mo nang amo lang di pahibalo kaninyo nga aniha sa Pilipinas magasugod. Walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.